Anya laki din! Agyaman di na ima sa merindang empasangom kanya tunay. Awan anyaman na, dugong. Magustak o na titimplatin luto mapanggi ka. Kang ronan titimplati kapay. Agyaman na, dugong. Parakan ka talaga dayjay. Ha? Amok ngamin nga umay ka sumarungkar ita. Isuan nagluto ak iti pancake parakan ka. Nako, thank you talaga tunay. Nalpastan ang nagmerienda. Ada pa inlutok a pinikpikan iti kusina. Mangan ka pa'y asakbay kang agawid. Ay na po, anya laki din. Talagang inlutuan na ka. Amumatan, iso ti hilig ko. Ti agluto iti nagduduma amakan. Ana, umay kan iti kusina. Agsabaw ka pa'y, dugong. Paridugaw, apay puno ka di tinadamag ka. Ha? Anya tinadamag mo ya? Ar-armam ka no, nito nay. Ay mumbaray, puno day da. Apay ka day. Unay kang paray. Apay yawan na ya sa bali babaya mabalin mong armay. Ni, anya ka rin day ta sa ludsod mo bari kuryong. Nako na day ta, gaputa mo tayo mga dadwa nga anak nito nay. Sana ya? Puno day ta paray. Iso na lang tanu para kanya. Awan mo't parikot iti kada ti duwang anak na. Anya lagi. Instant aput out. Una yan ngay. Apay di ka mabayin no kantsawan na kadagiti ko kumpari tayo. Si Gagi di mo't. Awan mo't tinakababay ni tidayda. Kung may saan mo't na nagayatan nito na ingagbali na single mom paray. Nagaduga nga mo, ma. Nagado di ta mabalin mo nga armay. Dajay pala nga dadwa lalaki nga nana. Kaya nyay, pakanam na kitisan mo apotot na bilang laang. Ha? Nagado di ta babalasan ko naman ang baray. Dajay toki, di nga anak na ti pagsaysayang iti oras. Nyalaki, di dugong ha? Amom nanang, agmauyong sa amit, tinti kumparek. Ha! Ay asino akong parem. Ay, dahil man nadukaw. Kasla dugong, agpampanunot tilukaw. Nabartak ka manan. Iswati laman malawlawat mo, nakunakon, guryaw. Ingka ka maturog man. Puno di magbaga nanang. Agasumat. Nagaro ti mabalin ng arma na balasang. Ngamda dyan pala ang atuning ti mapan na pagsaysayangan iti oras yo. Aniya, ay nakamuamanan iti dayta. Kaya na nagsarita kami, ito nagsaba kami dyan kalsada. Unay na dyan kumpare. Napukaw sa amin, tintilimbong ti panuno na dyan. Anya ay ati parikot mo, no agayat kinito ning jay tao. Awan mo't problema iti dayta, saan aya? Wangam. Ahaw. Dahil kaya din mang pakpakan, iti saan na aputot. Nyalaki ding. Ay, sumanao ka. Awan mo't nga ron, di maiyawid mo abalasang. Ay, saan nakakaritin na lang. Tama nga lumangyawid ak itili mga babae dito'y balay. Agreklamo kayo lang araw. Aniya, ay na, pang-aasem daing kan maturog. Si Kati mapukpukaw tilimbong ti panunot na, tunggal mabartak kakasta. Ay, anya laki din aya, guryo. Anya ngay day tayo mo't mau. Kasla sabong may dugaw. Ha? Ay unta ta. Sabong na ito. Napan ko pa'y ginatang ijilay. Anya. Asino ngay ti pangisagutam iti dayta. Ay gud, sino pa'y kumangay? Nito ni nga tata. Anya. Talaga gaya masineryoso mo na yato ni nga. Ay unta ta. San abareng-bareng ti panagayat ko kingwana. Napatag nito ning kanya. Kastamot tinagitidwang anak na. Ay, rumbang laing nga. Kasta, ti kasayatan na panunaw, ti may sa lalakay, no single mom, ti panggap na nga sawaan, dugaw. Ay, unta ta. Kat, kumusta nga nga raw? Ada ka di mo namnamam ka nito naing. Agayan ayat kayo kaday nun now. Ay, saan ba tata? Ngam masigurado. Nga da tsansak kingwana.
Ay kaya nasayat nga ron ano kasta. Ipatag mo na kita anak nito na yung iti kinabalasang. Iti kasta, si kanto ti bigbigan da nga ma. Ay, agyaman ak iti palagay. Tata. Una ikan pare. Apay balasa nga yan ito na yung takas taon iti panang tartaripatom king kuana. Ha? Anya ka din na ito sa lutsod mo, pare Guryo. Ay uray saan ko sa ludsudan baray. Amoklatan nga iso ti pangipanam da ita sabong nga imamaw o. Anya? Adan duwang anak na. Ngam kastapay lang tararamilan. Ikan ti sabaw. Ohaw, apay balasang. Nalabos ka mo tingag sasaw, pare. Saan kumamot akas na ati pa nagsasam ka nito ning. Taure adadwang anak na. Awan parikot para kanya. Kaputan na pudno, ti pa nagat ko kadakwada nga gina. Panagpunam lang na ita pare. Masigurado kapag babawiyam to ti amin iti sumarunong alal daw o. Ay, yak amuging nga. Di ta ka man lang. Sika, mo ito na yung. Saan ka kumamad a feeling balasang? Ah! Ha? Anya? Ay, mabit lang manong Guryo Anya ka din dita nga ibagbagam. Kan kasanom ana ibaga a feeling balasang. Nakunak na ita, kapot na nagpapasikaso ka mo unay ka ni Dogaw. Di makunak laing. Sana may bagay, king katag papasikasaw. Kapot saan ka mo, balasang? Nawatam. Anya? Aga, semantay ikan na kapay ni Dogong, iti sabaw. Ay, apaw. Balasang lang, ti may ikan iti sabong tunay ngo. Mabit lang Apay, anyat parikot mo kada kami kinidugong. Ay, awang makidi ti makunak laing. Saan ka may bagay, king kuwana? Baro ni Dogong. Ngamsika, at daduang anak maun. Anya? Tirumbanging nga, kitayad na mo lang puto na kuma. Tapno patas Mawatam ka rin tikat ko asaway. Tunay. Diyak amo no anyat parikot da di Guryo kadata. Bayam latan. Awan na sa yata may tulong na ladya, iti pa nagbiag ta. Manipod idiagdat daton kapailang kanyak. Adda maibagbaga na. Aging gaita, adatan. Awan lang maramidan na ladya, iti biag na. Isa madilaw na amin na makikita na. Di pa ilang ang mga asawa. Tamakita man numatakderan na dagiti sa una. Ay, tilo ko Guryo. Sa una lang dagijay. Ni pare Guryo ngayon. Limal lalakyan naman nakibiyang. Amin na makita na kada kami ako kumpare na. At da may baga na. Atiw na pa'y nga rod, ti babae no kasta. Ay, una. Uray saan na mo ti pagsarsaritaan. Kat sumamsampi daw ti lugaw. Anya nga tayo ti parikot na iti single, ma'am. Apay no adan anak, awanan ti karbengan na nga agayat. Awan karbengan na makarik na iti ayat iti sabali at tao. Kasde ka di? Malalala. Bayam latan. Di mo latan ni kaskasaw. Uray anya pa iti lablabi din na. Anya lagi din. Nanang, apay sino di babaya ka na yung ko amalabsan na nakatugaw yung sangot istor ni Mang Milba? Ha, adaya. At nanang, saan ko sa lutso din no sana nakita ti dua matak? Kat apay adi ka pala sinaludsod kun kwa na ano anya nagan na. Ni nanang, may. Napintas ka di babae? Amangan kit di mat no ti kasinsin ni Milba nga ibagbaga na nga umay agbakasyon dito lugar tayaw. Kasta ka day. Ay, iso nga ro da day jay. Ay na, sa pala ko matawan asawa na day jay nanang. Aniya? Nagpintas nga mingkay. 6 second. Ay, basta, napintas. Diya kamukan ka, Guryo. Pay, mantay naman kung digatang iti arak iti inton malang. Pambara, mantap no madamag ko na niya nagan na. Ay, sa pala ko matawan asawa na. Nimbangal daw mo, aday. Ha? Ay, katkastamat akin ka, Manong. Gumatang ka kadi? Ay, uwi na aday. Gumata, kuma. Iso na lang, da, sakbaya ka gumatang ka. Mabaling ka di nga, amok tinagamaw. Aday,
Ansing tinagan ko, Manong. Si Kangay, anya mo tinagan mo. Ay, Goryo, tinagang ka. Siya ti pinakasiga dito yung lugar may. Una yun. Siguro sa mga adakas, tagsalod-sod na niya. Aday. Ha? Ha? Anya ti saludsudom, Manong. Ada ka di asawa, man. Ay, awan asawak, Manong. Singgulak aging gaita. Ganas ay. Ay, ganas yo. Alang-alam, lakwan nak iti dua tubay tao. Inumimimang kini angkel ka. Ipakamuking kwa na nga, adanam amok ka nagpinta sa balasang. Anya laki day. Panag ko na, Uncle Bugsang, isuday dyan tigasak ko itibiyag. Anya laki day. Apa, ganas. Anya, nagpinta sa angkal. Ansing ka no, tinakan na. Sigurado ka, ngawan pa'y asawa na iti kasya kapintas na, guryaw. Yang kilbogson, may. Sinalodsog ko muna ansing. No, dan asawa na kawang kanaw. Imposible manusan ko mapagwanda ikan. Iti kasya kinagwabaw. Gwabaw, oh. Apaw, katsigiman nga raw. Mamati aktulangan no napagwun mo ti babae nga ibagbagam, guryaw. Ay ka masigurado ka angkay. Unay putin yaw. Iti kabitan na panawin na gayan ayat kamin to kinyansayng. Unay. Saysayatin nga raw, ti panagdaton mo king kwa na. Tapnodan to pagiwat-watan no isaw. Ay unang gail. Oray man no makabulan ti kasaran may kanaktumay. Ay hinaabaw na idumdo malaki ti dayta kasara guryaw. Makabulan ko naman. Imbag ta sana makataway. Ayan niya laki day. Kaya't mo asawin, agayan na yata ng sang. Wengoryo, manipod ita, datan. Ay, saus! Ay, naggalas! Nyalaki din. Parang kunak siya, kung ti karagsakan na para sa dito yung lubaw ngo. Anya? Ikariking ka, anseng. Iti kabitan na panawang agkasartan, oh. Talaga, Goryo? Ay, wun, promise, cross my heart. Iso nga uray, saan kan nga gawid iti yung lagaryaw. Dito yung kalangan, tanawaya mo iti balay, may. Da kami lang, kininanang dagnana iti balay. Agyamanak, Goryo. Ito na may alawas, agawid ka pa lang iti lugar yaw. Ipakaam mo iti naganak mo nga kasawa tandan niya laki, nagkaras nyo. Amang ano kaya't mamot nga umay ijay lugar mi. Ha? Ay, wangag pa iso niya. Ha? Umanlangan, kadwaan ka, kapnusip ka maitansay. Nanang, asino ti kadwam? Iso ni Goryo, anak ko. Tika ayan-ayat ko ita. Anya? Adamanan ka ayan-ayat yun, nanang? Stop it! Mabilangan sign. Sino na ito yung upik nagmumursang na dyaw? Pasensya ka kuman, Goryo. Idi nagsaludsod ka ngamin kanyak. Sinaludsod mo lang no ada asawak. San mo sinaludsod no ada anak ko? Anya! Kinapudno na, ada 5 nga anak ko, Goryo. Ti inaon na ak, sa bali ama na. Uray ti maikadwa, ngam ti talo, pare-parehas ti amada. Anya manay! Pangaasim, Goryo, saan ka kumanga agbaliw kanyak? Itatanam mo am ti kinapudno. Pudno nga awan asawak, ngam ada 5 nga anak ko. Saan agbaliw ka? Hala, asikasuwa mo, nakitaan namang. Agsubli ako ni yung lugar may anseng. Salbag, kidi amin na salbag. Hawan pa yung mo yo. Huh! Ay, una yan, Goryo, anak ko. Kung naklaki din, no, agayab ako na iti mapanagurnong iti kayo, iti baker. Ang mausar iti panagkasarmaw. Kat, awamot gayam, ti maangay akasar. Ay talagang awan nanang. Ultimo. Ano sa langan, di mabaka na baraw. Ngam di mga saway, di kaskin ni Ansing adali mga anak na. O na yung malagi diyang ubikay, mumursang na dyo. Amom, anak ko,
Saan mo't adakas ti agayat kan mga sawa iti single ma'am. Lakit day, napudno ti panagayat mo kan kuana. No napatagkan ka ti inada, ay kaat, nang nangruna kumaa, ti anak na. Wala na, amo na ita. Iso na lang, dasan na kaming ngayon bagay, di na mo bailan. Iso kas tao na, kiktok ko, di makadanong kami dyan da. 5 ubing, di mga wawag king kuana itinanang jo. Aniya, Diyos mio, marimar. Ultimaw. Manipod ita, diyak kaya tindagarami iti babae. Ano sa langan iti mabaakan na baraw. Kunak manay. Urewan mga sa asawa. Salbagiday. Nyalaki, dinagasat iti biyag ka. Dali mga anak na jo. Unay mo di dyan. Ngay, paray. Kumusta kay mo tingin ni Ansing my loves mo? Hay! Mabaling ka na Saan nagpakasarsarita? Dukong. Maditel daw ko ita, oh. Una yun, paray. Itaman pa yakas da ka. Ngam, pudno ka diti damag ka. At damag gayam 5 anak na Ansing. Anya? Chismoso mo to. Saan mo ta kinachismoso, paray? Nadamag ko lang mo to. Ay, sumanaw ka, oh. Hindi, paray. Kanayon nakakatawan. Kun insulto ni Der Armang nito na gaputa dadwang anak na. Sa ida, nakarkaro ka mo. 5 ko naman. Ay, awanay. Saan ko nga ituloy dyan anseng? Maklong ko siguro no ididamo pa ilang kaimbagaan ng tipudnaw. Saan may tilokaw? Unay mo na dyan anseng? Anay da. Kasta una iti panagkatkatama mo iti kanyak, paray. Ngamanya nga ida. Naimbag pa nito na ta saan na nga ilimod kanyak iti may papan iti 2 anak na. Ala, wine! Sikatin na sayat. Sikanti hustaw. Nakadulagi asasawa mo do ko. Nay, abay, ibagbagak lang mo't paray. Numaminsan ngamin. Saan mo alabsa hindi aguy-uyaw paray. Tano sikat ti makapadas iti bagbagam. Adda na kababain. Anya! Uray pagtayo-tayo kam dito panunot mo. Pudno ti bagbagak paray. Anya lagi din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.